Inmax version 1 mga boss idol, ang request sa CS is ilis og brake pad mga idol. So ABS man yung mga idol, kunting tips po sa mga DIY niya, hilig DIY ato ginang ablihan atong cylinder master sa brake para safe ang atong ABS module mga idol. Once ato ma-freeze ang iyang piston sa iyang brake caliper, so dira mga idol down iyang brake fluid. Pero ato sa tanaw niyang brake pad, sus all goods pa all goods nis para sa mga barata. Alright, so ilisan natin mga boss idol para di madamage ang plate. So matik ta mga boss idol atong i-freeze ang iyang caliper piston mga idol. Smooth lang kayo mga idol para di makalitan iyang ABS module. Alright, all goods na mga boss idol. So matik ta mga boss idol ato i-check ang cylinder mo sa kaginang brake fluid diri kay gi-freeze man. Common sense mga idol. Alright, og mao to mga boss idol, lahos ta balikan nato diri ilisa na nig Bendex brake pad og naibong atong customer mga boss idol nganong barato kuno atong Bendex kay ngano man ay matik ta secret. All right, installation na mga boss idol, matik ta diyo ay kamot ning Clark oy. Okay na mga idol, sumao tay presa nato mga boss idol aron mo daw nang iyahang brake fluid. So matik na mga boss idol, all goods na. Dagang salamat atong customer dia mga bossing. Balik-balik na bossing nga kay goods kay ka. Alright, 200 ang gibayad niya bossing na to ani mga idol. Thank you. All goods.